Pork. Ilang kinilo? 25. Sa mga pagkuhan. Papa ni mo. Guys, ang brand. Car na ni Dero. Nakaluwas ni kita sa uwan. Gani kita sa uwan. Gani kita adlaw. Gani na ulan. Karon init na po. Nagitaon mi sa sulod sa Simala. Simbahan sa Simala. Abos nagitaon ming luwas ang biyahe. Thank you Lord. Daabot kami daon din na safety. Maka-oras ang biyahe. Tawagan na lang. Tawagan, message mo na lang. Bawo sa kusilas na una. Ayo dong.